Usa ka 7 anyos nga bata babae nga taga Barangay Binalbagan, Canlaon City. Dito sa Negros Oriental nakit-an lang nga way kinabuhi. Pipila ka minuto suman manangin sa inahan nga mugawas sa ilang balay aron magduwa. Gayong nahitabo ang insidente pasado alauna sa hapon atong Mayo 30. Matod ni Lieutenant Stephen Polinar sa Negros Oriental Provincial Police Office nga base sa report sa Women and Children Protection Desk sa Canlaon City Police, human maniudto nananghid ang bata sa iyang inahan ug magduwa gawas silang balay. Tawa pa mahitabong insidente gitawag pa sa iyang inahan ang bata aron pakatugo na. Nitubag pang bata nga tiwason lang una niya ang iyang pagduwa gamit ang plastic straw. Matod sa kapulisan nga ang lula na sa bata ang nakabantay sa nahitabo sa iyang apo. Diha gidala nila ang bata sa ospital apan gideklarar kini nga patay na. Matod sa kapulisan, ang aksidente ang nahitabo apan padayon ang ilang investigasyon aron ilang masiguro nga wala kini foul play. Limitado ang kasayuran sa kapulisan tungod sa kasensitibo sa panghitabo. At mga hikot na gigamit sa bata is naaragod to sa ilahang balay nga nakabitik na sir. So those nila is murag gitongtong siya of something nga mas taas wag kadula sa ato nga hikot ihang gisulod yahang liog. Ang ulo ana nga mga atong hikot nga murag na slide sa sir. So mo tong nabitik yahang liog sir. So,